Ara, may tag magustuhan ni mo ni. Lah, turad di si Ara oh. Kuya, salamat ha. Lah, nasi Papa Rins. Hala, patay. Kapapabaya ng karta. Saya nagkuha sa inyo ha. Saya nagkuha. Akong 100, nawala dire. 50 na lang, ipalit ako tuba. Ara, asa man ka mo to? Kuya, maato ko karel. Pabutan na ng turang. Pasing kasapan ta, Papa. Dili man tumasuko, Papa. Ay, magtuman dyan o. Layo man kay tong baryo. Si Kuya ba ni buot-buot man? Tuman dyan o. Cute pang mata. Alangan, Kuya. Magwapa man ko. Hi, ambot na lang ni mo araw. Ara, may tag magustuhan ni mo ni. Lah, turad di si Ara oh. Ara! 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 Hala kuya, kawabuan na oy. Siyempre Ara, nya, isuot na oh. Isuot na, isuot. Nya, nya. Ha? Buha na oy. Sige, sige. Oy, nya. Balik man di ay. Balik na gas. Ya. Igo. Igo. Dira dulu yuk. Nah, dulu. Yuk pa. Gina. Mana? Oh, mana? Nah, kani padun sa. Tirang. Gina, gina. Mana? Oh, bye bye. Kapan na kay si Ara? Kapan na kayo? Oh, gwapo na kay Bay. Gwapo na kay si Ara. Lah, na si Papa Rins. Asa man kuya? Turao. Hala, patay. Kapapabaya ng karta. Kuya, salamat ha. Gwapo kay akong patos. Tawa kayo oh. Dagay tayo. Suray na puta ni. Ah, laming anay kaniinog to ba, oy! Ah, naapamag 150 dari. Ay, asa mga 100? Ya ati, si Rins na po to ba? Bantay lang kakaroon. Asak mga bat. Ay na, ardi ay mula ha? Goy, goy! Rins! Kinsay nagkuha sa inyo ha? Kinsay nagkuha? Akong 100, nawala dire. 50 na lang, ipalit ako tuba. Kuya Rins, imo din gikuha ang kwarto ni Papa. 100, naman to kuya. Kuya, ay sabak kuya. Ipalit akong sapatos kay Ara. Ganang imo mo pong gikuha. Kuya, kapapa day ni kwarta. Raw, ay sabak mo. Ara, wala ko na ko. Kasi madamay ba ninyo? Kuya! Kuya! Rins? Oh. Ito rin nagkuha sa kong 100? Unsa man yung sapatos, oh. Unsa man yung sapatos. Unsa man yung sapatos. Ambi, ambi. Ambi, ambi na. Ambi na po may sandal, oh. Nganong gipalitan man mo sapatos. Wala ko ipalit to ba? Iuli na dito. Iuli na dito. Dali, dali. Hilak-hilak man ka. Hilak-hilak. Napa man ay mo sandal, oh. Wala na ko ipalit to ba? Hilak man ka. Imong kuya mo sala. Yang gikuha akong kwarta. Ay, naghilak Bob. Wow, biyak tayo ko. Ay, naghilak-hilak ba? Sala man si mong kuya, kay iyang di kuha ang kuhan. 100. Grabe Papa oy. Ipalabi ramang tuba kasi sa iyang anak. Tuyang araw oy. Hilak ang taon. Ara, sorry ha. Magugunan langit ka Papa good. Sorry ra nga.